kaila, indot kaayo og plataporma. Ang mga saad pertigyong daghana, basta siya pilion ug atong padag-on. Tanang problema iyahang sulbaro. Panahon sa eleksyon, ang kalsada nga tarong ilahang bulbuson. Aron kuno simintuon, paghiman-himan dili tiwason. Paghuman sa eleksyon, ang iyang saad ato ang paninglon. Kay kung siya mudaog sa iyong rangado ulon, apan lisod siya nga pangitaon. Ambot ngano sa listahan atong ngalan kumpleto, kanang butante sila nakabalo, mga maro kaayo. Basta eleksyon, ang musikat si Manuel L. Quezon, tanang tag-20 ilahang hipuson, kay ang buto palito. Sa panahon sa ayuda, atong ngalan wala na, kay nawala ang lista. Kada balay na lang ang kwenta, kung magkalisod makalimtan pa. Maong ato ang pilion, ang kandidato nga matilud anon. Andam nga mo serbisyo, bisag way ikagasto, sa eleksyon di mamalit og buto. Kung ako ang magpolitiko, nakaplano na tanan ang ako ang proyekto. Ang una na kong tukuron, akong balay, ako ang padakon, ako asang bawion. Ang akong gasto panahon sa eleksyon, apan kining kantaha, ayaw lang og dipipa. Kung midyara aron kamo katawa.